So mag-ani day tarot ato ning tubaon ang atong saging nagpasalamat ta kay buligan jud ta nagwang bulig. Mo to agoy nahagsa dito atong saging. Expert na to mutuba og saging. Hello. Hello mga kasaging. Nagtuba tag saging hingga na niya kasaging ikaon na ganiri sa kanang paknit o hingga niya to saging gitaga niya. Di man na mo siya magao. Oh, yung ano siya kadako. Idul dire. Idul ani mo yung ano siya kadako ang yan siya kahimsog ang bunga sa atong saging. Unya kay di man ni namo kada og di man bugata. So amo sa ning sitisipo ano. Alisto. Alisto ka saging. Ya, mao ni ang amo sa ning gisipi kay di namo madaog. Expert man ni sit ka saging. Amo ning anam-anam mo uy gisamara na sayang. Ay, nga sayang imong ginidak na sayang. Mo siya ka saging oh. Sabi ko, ako na ni siya diyan gisipi ano naman para ni og hakot. Naman ni namo og hakot kay grabe kadagko og kipi. Ani siya kabusok ang yahang bunga. Woo! Gunit eh. Expert mo si PI. Expert mo si PI. Si Kasagi. Happy mo kayo. I'm so happy guys na nakaani na miss amo ang tinanon. Pagbagyo mo na. Samaran. Piray tanis tayo na namin sounds. Kung may siya matatal mo. Ato ipaspas ito ba? Another. Usa. Duha, tulo, upat, lima, uno. Uno na. Pito, walo, siyam na po. Lima, dusi ka kasipi. Sa usa ka bulig, dusi kasipi. Nani siya nadara ka pahin mo. Indot ang feeling kung makaanay na ta sa atong hinaguan. Hanaguan ni Kasaging. Ano Kasaging? Yellow si Kasaging. Pertinta siya bugwal sa yuta. Unya nagtanom siya og dalili. Karon ni ani na siya pila ka mga pila ka months nakaani na gyud. Di man tani mga kaon. So ihatag ato nang iapod-apod sa iyang mga igsuon. Kay di na kani maato. Nagplano man ta gibaligya ko namo. Ito yung barato ng kilo, tag 16 ang kilo. Ya kami pumamalit mate, tag 30 ang kilo. Di na lang na mabaligya. Nagko kayo? Ang pinakaon yan. Anong gagmay pa bang dako? Patala man. Muna siya puto-puto. Ang tawag anong kinaubusan sa saging gagmay. O ka ng bunga is puto-puto. Ali ko doon. Doon. Sa pagtaga na ko sa saging, mga kasaging nawa oh. Nadaot siya kay nabunga jud siya diri sa yuta. Kay wa jud siya kadaog tungod sa iyahang kadako nga bulig. Win awin. Pasa win. O nga, kinsa man sa kasugo ni mo kanay mas nilas?
hakoton pa dong sa amua, o mao na siya among gitawag si Saina, si Dangdang, amon ning gipanghakot, gibalik-balik na moghakot. Kay di na mo madaka usara. Ingon ani siya ang among pag-ani sa saging nga amo ang gipang tuba o dito sa punuan kay di na mo madao.